Maayong adlaw sa atong suking tigpaminaw. Karon atong paminawon ang istorya ni Samuel, ang usa ka batan-on nga iyang nadiskubre nga dili siya gipadako isip anak, kundi isip usa ka halad sa usa ka daotang kasinabutan. Dili kayo tabangi ko, wala ko kay balog kung kinsa jud ko. Ako si Samuel, 18 anyos, nagpuyo sa Bukidnon. Ug sukad pagkabatan, nabati na nako nga lahi sa akong pamilya. Dili ko magadula sa ubang bata. Wala ko gipa-eskwela ug dili ko paadtuon sa lungsod. Nganong dili ko makasuroy ma ug maingon ra si mama. Ayaw pagduol sa uban, dili kasama nila. Sakit man paminawon, pero misunod lang ko sa ilang istorya. Samtang nagdako ko, daghan kong pagnapansin nga dili normal. Ngano wala ko silingan nga gusto mo duol na mo. Ganong tagagabi na ako'y malungog nga murag naghilak sa gawas. Usa ka gabi, nakamata ko sa usa ka tingog. Naghinay-hinay ko og gawas sa akong kwarto. Tungod na dunggan ako ang panag-istorya sa akong ginikanan. Nahuman na ang pag-andam. Oo, duha na lang katuig. Wala ko kasabot pero nabati na ko ang kakuyaw. Sa akong ika-18 nga birthday, gidala ko sa usa ka kwarto nga wala pa nako nasudlan sukat ditchis Kyle. Sa sulod, nag-andam ang akong amahan ug inahan. Nagbarog duol sa usa ka circle nga drawing sa salog. Nga gipalibutan og kandila og mga karaang sinulat. Sa tuwa nga di Kyle, naa ang usa ka dakong itom nga kahoy. Pa, ma, unsa ni? Wala sila nitubag. Naningkamon ko mugawas, pero gisiran-an nila ang boltahan. Nagsugod na sila og ampo. Bukat kayo ang hangin. Naghigda ko sa salog, nagkurog. Murag adunay nang hilabot sa akong kalawasan. Murag adunay namugnaw nga kamot nga nagkupot sa akong liog di Chikayo. Hangtod sa usa ka kilat nga naigo sa ato, nakuratan ang akong amahan, nahadlok ang akong inahan. Gitigpas sa akong inahan ang tuhod sa akong amahan, ug nisinggit. Dagan Samuel, palayo diri, ayaw na pagbalik. Nidagan ko og nigawas sa balay di Chikayo. Sulod sa pipila ka adlaw, nagtago-tago ko sa kalibot. Pero tagagabi, sa akong pagkiyong sa mata, makita ko ang nawong sa akong amahan. Puti iyang mata og nagngisi. Madugog ko sa iyang tingog sa akong dunggan. Dili ka makatakas, Samuel. Ang imong kalag amo na. Di Chikayo hangtod karon wala ko kahibalo kung kinsa jud ko. Asa ko gikan, tambagi ko. Daghan salamat sa suking tigpaminaw. Ako si Chikayo, the voice of untold stories.